Good morning and welcome to my catechism. I am your talk show host, Father Lucas Inoc, and as usual, together with me is my co-host, Brother Adam Ampir, the President of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Today is the 26th Sunday in our ordinary time, suma sa atong kalendaryo liturhiko sa simbahan. Ug ang atong ebanghelyo karong Domingo kinutlo sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 16, bersikulo 19 ngadto sa 31. O kini mao ebanghelyo naghisgot ni usa ka sambingay, the parable of the rich man and the Lazarus. O usa kini ka manindot nga sambingay, diin daghang kita makatunan niini pahitungod sa tong kinabuhi nga Kristohanon, nining kinabuhi og sa maabot nga kinabuhi. Meantime, samtang di pa nato kini basahon ug tukion, ako ta kamo pangamustahon kamong tanan nga ato mga suki din nga itong programa. Hinaut-unta ganaamo sa mayong kahimtang sa iyong paglawas uban sa inyong mga kabataan, and hopefully also na kamo kanunay nangalagad sa Ginoo na kay mao magid itong kinabuhi ning kalibutan, no? That we are here in order not only to serve the Lord, but first and foremost we have to know Him, to love Him, and yes, to serve Him, so that eventually we will be happy together with Him in the next life. Amen. Okay. Mo na nga naot nga ang atong kamo nga naa diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, magpadayon sa inyong mga buluhaton kada adlaw, but uban sa inyong mga buhat, apilan gyud ninyo sa inyong mga pag-ampo. Kinahanglan nga puy-an nato ang Kristohanong kinabuhi. So what in the language of St. Paul, matod pa niya, bisag unsa inyong buhaton ug isulti, buhata kini sa ngalan pagpasalamat sa Dios, sa ngalan ni Hesukristo nga anak. Amen. Busa kinahanglan nga mahimutang God-centered sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Now, Brad Adam, so kumusta man ang atong kahimtang karon sa atong pagpangalagad, no? So nahibaw ko nga dining pipila ka mga tuig nga milabay in this present time gani, Brad, no? Daghan kay mga nakitabo sa kalibutan, sometimes bad and sometimes good, no? Yeah. So padayon pa ang atong pandemic nga gisagubang karon. May magani nitong nasod Pilipinas mura na control na ang maong pandemic, and hopefully with God's grace and power, this pandemic would come to an end, so that we can live normal lives, no? Yeah. So mao na, Brad, no, kahuspaniana nga tumakita nga nagpadayon usab ang kagubot sa kalibutan, especially between Russia and Ukraine. Nagpadayon ang ilang kagubot, gubat dito. So many people died. So we have to pray for peace, no? Not only for Russia and Ukraine, but for the entire world, and especially in our country. Din sa ato, Brad, kalois Ginoo, no? We are relatively peaceful. Way mga major conflicts nga nahitabo. Hinoon, doon natin mga problema kay for as long as we're still alive, na maging problema nga atong masinati. Either personally or communally or even diha sa atong nasod, Brad. Muna nga karon magpadayon ta sa atong mga buluhaton kada adlaw pagpangalagad. Labi na ninyo, Brad, nga mga li, inatunta nga padayon kamo sa inyong apostolado sa edukar sa atong mga katawhan may tungod sa pulong sa Dios. Unya gawas pa niya na aron sila ma-educate sa mga dogma kon sa mga pagtulunan nga gitudlo sa atong simbahan. Alang sa mo ang apostolado, Padre, padayon mi sa apostolado every Monday, Padre, from 7 o'clock to 9 o'clock in the evening. Sukad pa na 1950s, 1960s, Father, until now. Ang atong apostolado diha sa ato ang Bible study, Bible seminars, padayon gina, Father, no, nga wag ihunong mauwan man usa ug moinit, Padre, permanente ang ato ang apostolado nya dili lang kutob sa diha sa four corners of the church sa atong venue diha sa USGR or sa Mount Carmel Parish diha gyud sa USGR, Father, kundi i-hook up na siya sa online aron pod maabot, no, mato sa kinasuukan sa tibuok kalibutan, Father. Mao na, Brad, nga mao na paginahanglan sa atong katawhan na maedukar nato ato mga tao may tungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan, o usab edukar sila may tungod sa pulong sa Dios des Biblia. Kay ngano man mao ni akong naobserbahan, Brad, nga daghan kay sa mga kaigsuonan, mga Katoliko
are looking for a genuine Bible studies sponsored by the Catholic Church. Unfortunately, they could not find one in their parishes and their communities. So what happened? So ato sila mangita og mga Bible studies conducted by non-Catholic groups. So ang nahitabo, no? Instead of magpadayon silang pagtong Katoliko, nabalhin sila itinuhan. Tungod kay wa man sila maka-cut-on sa pagtulong nas Ginoo through a Bible study conducted by the Catholic Church. So there's a challenge karong panahon na, Brad, nga to answer that needs of our people, we have to multiply this what we call Catholic Bible studies. No? So not only one, but in our parishes, no? Kay very seldom sa ato mga parokya nagpahigayon na ning serious Bible studies and serious catechism among our lay faithful. Di ba na may programa ang simbahan, Father, kining gitawag og BA, Bible Apostolate, no? Kunya, wa man naman ma-implement, Father? Nagyapon ng Bible Apostolate karon, Brad, no? Okay. Unfortunately, after my term as the director of the Bible Apostolate, I don't know what happened to that apostolate. No? I don't know. I have no idea. Totoo na ba ka, Padre, no? Dugay-dugay na nga, wala ko ma-involve sa biblical apostolate sa atong archdiocese. Okay. Pero I'm still very active, no? In giving Bible lessons at mga kaigsunan. Kadtong mangayo nining maong mga paginahanglan, no? If they want me to conduct basic Bible seminars, I'm very happy to provide that need, no? We can always give. In fact, karong mga sunsimana, doon ay paghigayon nga BBS kung basic Bible seminar sa mong parokya. Okay. So mga Brad, so hopefully nga unta may lukar ang atong katawhan. Okay. Ato nang basahon ang ato ebanghelyo karon, Brad, no? Sige. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to the Pharisees, "There was a rich man who dressed in purple garments and fine linen and dined sumptuously each day. And lying at his door was a poor man named Lazarus, covered with sores, who would gladly have eaten his fill of the scraps that fell from the rich man's table. Dogs even used to come and lick his sores. When the poor man died, he was carried away by angels to the bosom of Abraham. The rich man also died and was buried. And from the nether world, where he was in torment, the rich man said, and he raised his eyes and saw Abraham far off and Lazarus at his side. And he cried out, 'Father Abraham, have pity on me. Send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am suffering in torment in these flames.' Abraham replied, 'My child, remember that you received what was good during your lifetime, while Lazarus likewise received what was bad. But now he is comforted here, whereas you are tormented. Moreover, between you and us, a great chasm established to prevent anyone from crossing who might wish to go from your side to yours or from your side to ours.' He said, 'Then I beg you, Father, send him to my father's house, for I have 5 brothers, so that he may warn them, lest they too come to this place of torment.' But Abraham replied, 'They have Moses and the prophets, let them listen to them.' He said, 'Oh no, Father Abraham, but if someone from the dead goes to them, they will repent.' Then Abraham said, 'If they will not listen to Moses and the prophets, neither will they be persuaded if someone should rise from the dead.'" The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So mao ni Brad ang ato ebanghelyo karong Domingo ha, no? Ang sabingay mahitungod sa usa ka dato nga ginganla, there's no name about for that rich man. So og si Lazarus usa ka kabos nga ilabihan gyud ang iyang pag-antos nga didto gyud naa kanunay sa tugmaran siyang balay mangandoy nga makakaon sa bumho nga mahog gikan sa lamesa sa dato. So mao ni ang kahimtang nining duha ka tawo, Brad, extreme
state of life. No? The rich man was very, very rich. And this man, Lazarus, was very, very poor to the point that he suffered seriously siyang kahimtang sa pagka-masakiton o sa pagkakabos. So, kini atong tukiyon, Brad, after this short break, no, hunong sa takadiyot, and we'll invite our televiewers to please stay with us. We will come back. Thank you for staying with us. May buntag hapon, Brad Adam. Karon padayon kita sa atong topic on the parable of the rich man and Lazarus. No? Mo ni Brad, no? I'm sure kita, aning eto mga televiewers, nakadungog din mong sambingan many times sa ilang kinabuhi. But again, kini kong pong Ginoo, Brad, matud pa in the letter to Hebrews is alive and dynamic and it is sharper than a two-edged sword, no? Mao nga, being a living word, Brad, no? Mao nga na, kini is a dynamic word. So, matud pa, di gini na to mati ang iyang, we cannot exhaust, no? The richness of pong Ginoo. Every time makita mabasa sa pong Ginoo, there is something new nga ato makakatunan. So, even if this text have been read and reread many times and proclaimed many times, pero kay pong mas Ginoo ato gihapon lawaton ug atong pamalandungan kanunay. Okay. So mo na, Brad, no? Kini si Lazarus. O kini maong dato, Brad, mao ni ang main character sa atong parable karon. So makita nato ang contrast ilang kinabuhi. Ang dato was so rich, super rich, and si si Lazarus, super po ang iyang kakabos, ang iyang pag-antos. So mao na nga, gihulagway din sa Ebanghelyo, unsa ang lifestyle ni mong dato, unsa ka lavish ang iyang lifestyle. Nga baton pa diri nga this rich man dressed in purple garments and fine linen. Siya magkumbira kadadlaw. Mura ding magpista dre kadadlaw nga murag naagi kuan, naay okasyon. Unsa gud siya ka lavish ang iyang kinabuhi, no? Matawag nato nga labihan jud niya kaharuhay sa iyang kinabuhi. In contrast, si Lazarus, but hilabihan ang iyang kakabos. No? Gawas nga siya kabos, unya masakiton tingali siya kay doon na mga tao nga modala niya ngadto sa kanghaan sa balay sa dato, nangandoy nga makakaon sa mga mubho nga mahugikan sa lamesa sa dato. Nga na ang kahimtang nila. Na namatay silang duha. Unang kamatay si Lazarus. So pagkamatay ni Lazarus, gidaas siya sa mga anghel ngadto sa bakal ni Abraham, nagmalipayon. Ang dato namatay, unya gidala siya ngadto sa kahimtang sa kasakit, no? Then iyang giantos ang tumang kainit sa kalayo nga iyang na tagamtaman. Nga nini mao contrast ilang kinabuhi, Brad, no? There is what we call the reverse of fortune. No? Ang dato nagantos, si Abraham, ang pobre, nagbalipayon. So mo na ang contrast ba sa kinabuhi. No na nga, mingon na itong Ginoo sa Ebanghelyo, blessed are you poor, for yours the kingdom of heaven. Og alaot ka mo mga dato, kay inyo nagipa himuslan ang tanan, nga kahiruhay nining kinabuhi. Pero, Brad, no, we have to remind our televiewers, no, na dili baya sa ang pagkadato, Brad. Dili na uta na magdato. Kaya basta niya mga dato, pali ba? Tingali niya mga dato mo. Bati na ganyan pagkatao. Di na akong trabaho ni kay basta dato. We have to be careful, no, in our exegesis, Brad. Because there are a lot of rich people who are really good. There are also a lot of rich people who are in heaven. And there are so many poor people who are in hell. It doesn't mean that because you are you are poor, automatic kang malangit. Doesn't mean also that you are rich, automatic kang impyerno. It depends. Giunsa nimo paghandle imong kinabuhi kung ikaw dato, kung ikaw kabos. Kay doon na may mga dato, Brad, nga very kuan kaayo ba, very
virtues ng pagkadato. Very charitable and loving. Amen. Doon na po yung mga pobre, Brad. Pobre gani, niya pero mga salbahes. No? Why bertod sa ilang kinabuhi? No? Why ayo? So, No? dili na automatic dre. No, it's not automatic. No, we have to warn our televiewers interpreting this passage. Otherwise, ngamin okay, pobre mami, dito sa langit. Depende sa imong pagkapobre. Kana detalye gyud adre kay aron maklaro dre. Depende sa imong kapobre. Kung ikaw pobre nga usa ka mapaobsanon, mapobre ka nga maampuon, mapuno sa gugma unya imong gidawat ang imong pag-antos, no? Diha sa pagpaubos and offering those sufferings sa imong kakabos, no? Para sa kayuhan sa mga sikataw. Kaya ang atong pag-antos, ang atong mga kakabos, doon na kini gitawag og salvific value kung ato kini dawaton sa tubang pagpaubos. And offer that as an act of preparation for our sins and of the sins of the world, especially for great sinners. Kini po mga dato, Brad, no? So, kung sila dato kinahanglan po sila nga magbaton og maayo mga hiyas, no? You know bad, no? Being rich is a great temptation, because if you have so much money, you are always tempted to do bad, either of the two, bad or good things, no? Mao nag-ingon na it's not easy to be rich, because the greater the gift, the greater also the responsibility for you. Busa kung ikaw dato aron ka malangit, sama kang Lazaro, bisag pobre to siya, kamong duha malangit, kinahanglan nga maghatagon ka sa imong isikataw, kinahanglan nga magpapamsanon ka tiniwa sa imong bahandi, no? Kinahanglan nga ikaw maampuon, no? O kinahanglan nga ikaw mapuno sa mga hiyas. No, dili mo abusahan ang imong kinabuhi kumo kay ikaw dato. Di mo gamiton ang imong bahandi kasi dinautan nga paagi. Gamiton imong bahandi sa matano nga paagi sa pagpangalagad sa Ginoo, pagtabang sa imong sikataw o ilabi na sa imong igsuong kabos. Amen. So kung ikaw dato, niya mao nang imong kahimtang, dato ka pa, mayo pag imong pagkatao, dato pa malagit pag yun. Amen. So, but kini karon, Brad, for the sake of this discussion ini maong simbingay karon, no, mga tanan ta, Brad, kung sa may nakapa-impyerno ni mong dato, kung impyerno magani itong lugar yung natuan, kung sa may what is a particular virtue ni Lazaro, ngano nga siya gidagan to sa harian sa langit. Sige. Sa pamina, Brad. Sa ako pinabre kanang dato diha, not necessarily nga because of his wealth, no, sa kalibutan, but because of his character nga dili siya maghatagon, Father. He cannot share this wealth to other people, especially sa kaning naagid na sa ihag yung tungkaran si Lazaro. So according sa ebanghelyo, naghuwat si Lazaro in town og naim hagbo nga mumo gikan sa kuan iyahang kan-anan. That means to say nga wa gyud siya pakialam sa mga pobre. Si Lazaro at the same time, Father, sa iyang pagka-masakiton, sa iyang pagka-pobre, kuan ang ginintaon siya, padayon ang ginintaon siya sa iyang kining kuan. Iyang pagpangayo po ngadto sa mga dato. Murag gituyo po na sa Ginoo, Father. Aron nagay contrast ba diha sa pagtulunan sa Ginoo nga kita ay nga kada mga dato kinahanglan po nga mo share ang pobre pod nga aduna po sila kuan, Padre, kini ang pagpangita, pagpangayo po pod alang sa pagtabang at panginahanglan sa tabang ato sa uban. Murag aduna ay complementary. Brad, no. Ang akong pagsabot ni mo ni. Speaking about the sin of the rich man. So, wa man siya gihibuhat nga dautan? Wala gyud. Kaya nila nga labish lang yung lifestyle. No? Wa man niya kick out niya sa Lazaro. No, he never say bad word, no, against Lazarus. No? He was not unkind to Lazaro. By speaking something bad against Lazarus. Pero sa iyang kuan, Padre, the only action fault, no, the only sin, but if we call it sin, no, of this rich man is his inability to recognize the suffering of his fellows human being. No, itawag na sa English the sin of indifference. Indifference, the indifference of the suffering of his brother. So, wa siya panumbaling, Padre. Mo na, Brad, kining sala day, Brad, no, di lang sala magbuhat ng dautan against the commandment of God. That's our common definition of sin. Sin can also be committed by people. You have the capacity to give, and you have all the means to give and to help, and you don't help.
Mano gitawag di og sin of omission. Sin of omission and sin of indifference, no? Yeah. So, makaingon tang, wa man gibuhat ning dato ni Lazarus nga, wa man niya daog-daogas Lazarus. Oh. Wa niya sultihig mga daotang pulong. Oh. No. Pero walang is niya panubalinga. But why? Wala niya panubalinga as if Lazarus does not exist. Siya murag mao ting risalaan na Mo na sala na. Mo na nga magbantay sa tanabran oy. No, nga there are so many people who are suffering. And if you do nothing to help these people, kana pod usa ka dakong salabran. Yeah. No? And we have to be very careful. Yan ang maong kahimtang, Brad, no? So, karon padayon na to pag-discuss kini maong ebanghelyo, Brad. So, mo break sa tagkanihot, no? Atong kangiyon ang atong mga televiewers to please stay with us, no? Okay. Ubalik ni pipila lamang kagutlo. Thank you for staying with us. Salamat, Brad Adam. Padayon ta sa itong pagpamalandong sa Ebanghelyo karon. Okay. So, balik ta sa itong topic about Lazarus and the rich man, Brad. No? Nga. Now, kaya mong sambingay, Brad, nagtulo na itong laing pagtulunan. Nga, there is life after death after all. Yeah. So, nangamatay din silang duha. So, si Lazarus dito sa langit, si ang dato dito sa impyerno. So, ito pa doon lagi judgment after all. After death, yeah. So doon ay kapaingnan ang atong kinabuhi ng kalibutan na depende sa estado sa imong kinabuhi. Nining kalibutan gimong gipuy-an karon. Yeah. So what you are today in your lifetime, no, defines your eternal destiny. Yeah. What you are. Yeah. If you are a good man, no, even if you are rich and you are a good man, generous and kind to your fellow human beings, then you are rich and you can also go to heaven. Yeah. So malipayon pa ka dito. Okay, ayun na din. If you are a poor man, no? Yeah. Kinahanglan gani ka magbuhat og dautan. No, ay nga problema ko, wa ko'y mahimo, mao na ko buhaton, mao na mangawat, etc. No. Pero puro man ka rin niya, wag ka intay kuan, wag ka nagtrabaho kay tungod sa mao lagi if you are poor, that means you have to work, no? Kay kung bisan sa imong kakabos, Brad, no, kung magtrabaho ka kasing-kasing, limpyo ka pagtrabaho, mabuhi kayo, tabangan kayo sa Ginoo. Okay. The problem is that so many poor people, pobre pa, wa pay bertod, tapulan pa gyud, dako pa gyud kaon, kusog mangulata kasawa, so, dili ka, you are poor, but you can never be a candidate to the kingdom of heaven. So, unsa may makapahimo nimo nga virtuous nga pagkatao sa imong pagkakabos. Yeah. Panuho nato, sundo nato sa Lazarus, no? Yeah. Although there is no mention in the Bible sa Ebanghelyo karon, unsa gyud ang iyang kahimtang sa iyang pagkadato, no? Gihulagway lang din unsa ang iyang pag-antos. Yeah. But most certainly, Brad, nga kinis Lazaro, naisgutan sa Ebanghelyo, was a good man. Good man. No? Was a just man. And he suffered a lot, no? We don't know what unsa gi-cause ang suffering, but certainly kini maong tao nga si Lazaro, usa ka maayong tao, usa ka buutan nga tao, and he never complained about his suffering, no? Unya tungod kay wa man siya complain sa iyang mga pag-antos. Iyang gidawat ang iyang mga pag-antos as an act of penance for himself and for other people. No? Kanang iyang kahimtang, Brad, mao ni nakapahimo niyang balaan. No? Busa, kung kita kabos, ano sa challenge na itong tanan, labi na kay kitang tanan hapit na ito din makabos man, tagsara may dato, kinahanglan at kumo kay kabos kita, kinahanglan nga magbinuutan ta kanunay. No? Magmaampuon ta kanunay ug dili ta magbuhat og kadautan batok sa tuig sikataw. Kay doon na mag-ubang magkabos buslan magkabos mao ni ako buhaton dili nato gamiton ang atong kahimtang sa pagkakabos nga maghimo tag dautan. Dili nato gamiton ang kahimtang sa atong kakabos nga kita way pagpakabana sa atong kaugalingon sa atong isikataw. Abi di mo, Brad, no? Tunay gilingon nga the poor, even if they're poor, they could still be generous. Yeah. No? There are a lot of
poor people and yet they're generous. Yeah. No? Sa lakto nga pagkasulti, nga sa atong kakabos, Brad, if we really have the love to share and to give, we can always give and share something. Yeah. You know, Brad, sharing is not only sharing our material Yeah. resources. Correct. There are a lot of things that we can share, no? Yeah. Sa atong kakabos. Yeah. Ngadto sa atong isikataon sa man. Talent. Ang atong Time. yes, ang atong time, ang atong gasas pagtuban, ang atong faith, no? Correct. Oh. Oh. No, ang atong pagkabana sa atong isig ka tao, ang atong concern sa atong isig ka tao, Brad, no? Kay mamay nangingon nga kinsa ba magtinabangay, di ba kita ra mga kabos? Busa kay kita ra magtinabangay mga kabos, busa kinahanglan gyud nga magtinabangay ta nukutom sa tong mahimo, magtinabangay ta within our means, no? Yeah. Kay dili man ta ng kabos gyud totally gyud nga Kabos gyud, no, Zero Brad? gyud. No? Daghang mga kabos, Brad, nga doon naghihapon sila ika-ambit pero gamay lang. Yeah. Kabos di pero puno-puno pang bulsa. Okay ra gyapon. Mao na. So, there are a lot of things that we can share, Brad. Not only money, not only material resources, but even our time. Amen. No, our presence, our love Yeah. for other people. No, daghang mga kabos, Brad, nga nakaalaga sa siman. For example, Mother Teresa, Brad. Correct. Oh. Mother Teresa and her sisters, no, they have no money, they have no material wealth, but they were able to give much more than other people, rich people. Yeah. What is the secret of their charity? That's why ilang kuno tawag missionaries of charity. Yeah. Nga naman, they gave their time and their whole life for the service of the poorest of the poor. And why were they able to provide for the needs of these mga indigent ilang atiman, Brad? Yeah. Because they prayed. Yeah. And the Lord provided them with all their needs so that they can provide also ang needs atong neto mga tao nga ilang atiman. For example, Brad, no, that happens many times. No, when Mother Teresa said, what happened when she was asked, when she was asked by her sisters, Mother, we have no more food in our table. Insulting Mother Teresa, you go to the chapel and ask the Lord for food. Oh. So they went to the chapel and prayed for Jesus. Eventually, some people would come, Mother, we have this bugas, we have this and this. Mauna na itabo. No? The problem na to, Lord, ba? Sa atong kakabos, wa po tayo spirituality, wa tayo prayer. Yeah. So, poor pa ta sa mga butang sa kalibutan, poor pa ta sa mga butang nga espirituhanon. I'm sure, Brad, sa atong kakabos, dito pasang Ginoo. Yeah. Muna nga, ang atong kakabos, no, dili ginibabag nga kita dili makaangkon og gracias Ginoo. Busa, mo na nga nindot ka nang iyong, Mother, we have no more money. Go to the chapel and ask the Lord for money. Yeah. So they will go to the chapel and they prayed for money. Yeah. Eventually, people would just come and give the money. Yeah. No? So gikuan gyud gihatag gyud. Mo gina Mother Teresa. Yeah. Ang iyang property, when she died, ang iyang naging habit. Di ba kasi habit? Gisuot niya. Ang iyang gisuot. Yeah. Wala. Wow. Nothing. Yeah. But why was she able to serve and minister the needs of countless and even thousands of poor people? Yeah. No? Because she gave her life, her time for God and for the poor. Amen. Mo na nga, kita, Brad, no? Mao gini lesson na tong tanan ba? Nining kinabuhi nga itong gipuy-an. Sa atong kakabos, we can still serve, we can still give if we have a strong connection to Jesus. Amen. In heaven. Yeah. No? Muna, nga, the very source of our wealth, the very source of our life is the Lord. Yeah. So, una nga, kung kita kabos, the more nga kita maaghop sa itong pagkatao, magmapaobsanon, manggihatagon, o uban pa nga mga bertod na makapahimo nimo ka usa ka maayong tao. Bisan ikaw kabos. Yeah. Mao ni si Lazarus, Brad, no? Wa ta kahibaw unsa iyang family background. Yeah.
Why? We don't even know about his own personal background. The only thing we know about him, suma sa account sa Ebanghelyo, Yeah. nga siya kabos o nag-antos o gikaluyan sa Ginoo. Yeah. One more last thing, Brad, no? Yeah. Kaniya nga, ang dato, dito nakita ni Abraham, dito pa siya kailang Lazarus. Sa dili pa sa youth adi, wato siya kaila. Wag siya, hindi na, So napasabot din adi nga tuan ta sa kuan, second life na to. Ilan na. what I mean ba, ako mo pasabot ba nga, sa dili pa siya kalibutan, wa siya ka-notice na si Lazarus. Yeah. Dito na sa langit, hibaw na si Lazarus. Ang punto din, himaw ni nga, di sa kalibutan, but there are a lot of people nga, we don't take time to entertain, no? Yeah. Una nga, samtang niya sa kalibutan, ato nang entertain ng mga tao, no? Kanya, ingon nga, ignas Lazaro nga, itdibdib ang tudlo sa tubig, ano bugdawan niya kung dila, kay nag-antos ko, tumang kainit. Mingon sa Abraham, my son, dito sa kalibutan, labihan ang imong kalipay. O karon na kada sa pag-antos og dito sa kalibutan sila sa Lazarus ilabihan ang iyang pag-antos ug karon nagbalipayon na siya. So there is no way to change the situations in your life. So there is no way. Pero nakakuan pa man siya diri, naka pangayo, magka-petition pa man siya ni Abraham nga. Mao lagi Brad, no? Nga bingon siya ngadtong Abraham. Kung mao na Father Abraham, kinaing na si Lazarus nga siya mabalik ngadto. Ano ka pasidan ako bang igsuon, ano sila abot ini dapit sa akong mga pag-antos. Bingon si Abraham, tuadlos Moses, ang mga propeta, mga pari, mga obispo, mga katikis, mga CFD. Maunay mo pa, kung ano mo pahinumdom nila. Bingon si Lazarus, ang dato. Yeah. Di ka na paigo, Father Abraham. Kung balik si Lazarus, maminaw ko sila. Umingon si Lazarus, behisan pag, pila pa ka Lazaro. Kung dili sila maminaw sa mga propeta o ni Moses, di yun sila maminaw, bisan doon na pa'y mamatay nga naman. So warning nila itong tanan, Brad. To spend our life here on earth to do good and to avoid evil. Amen. Unya, ano man, because in other life, there is no more way of repentance. No? Yeah. No? Final ang atong kinabuhi dito. Suma sa kahimtang sa kinabuhi ng atong gipuy-an karon. Amen. Okay? So, salamat sa itong mga televiewers. No? Hinaot nga na, kadoon na sila sa panglawas, uban silang mga anak, o atong silang hatagan, o atong panalangin. Ang ginawa na kaninyo, panalangin kaninyong Diyos magahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Amen.